kinsay ningon nga si Kristo ang Dios? Taas ang kamot. Duhara, kisa ba? Kanang nito og yun? Tulo o upat, lima. So inani na lang siya para masabtan nato kani gamay lang ni akong nga pulong. Inani siya sama sa gisulti mas nakasabot mi sa Biblia kay ang Bible na itabo sa lugar sa Muslim. So kung Diyos pa si Kristo, nganong sa Biblia siya man siya kabulan sa tiyan ni Birhing Maria. Kabalo mo anang siyam kabulan, magsugod na siya gamay, hantod magdako, hantod mahimong isa kalangaw ang bata. Subot pa sabot tayo, naday kay Diyos nga anak pa siya kagamay. Nga sa diyang anak pa siya kagamay, kay isa pa siya kasimana sa tiyan, wala lugar siya mata, wala ilong, wala utok. So nada lugar adlaw sa panahon nga ang Diyos wala utok, kung siya pang Diyos. Kung Diyos pa si Kristo, nga nung nagpatudlo man siya panday kang Jose. So naday Diyos nga di kabalog himog lamisa, din siya ang himos kagayan. Kung Diyos pa si Kristo, nga nung nasalaag man siya, basagi ang Bible, di ba nawala siya, siya nakapaingon sa templo. Dito siya nakita si mama. So naday bata nga mawala o kanang pinyahan. Kinawala man si Kristo. Kung Diyos pa si Kristo, basagi inyong Bible unya, pagulin ninyo, 100% sa tawag kang Kristo magtutudlo. Walay tao nga nagtawag sa Diyos. Ang tawag ni Pedro sa iya magtutudlo. Ang tawag ni Juan sa iya magtutudlo. Ang tawag ni Judas sa iya magtutudlo. Gani katong kawatan sa iyang kilid nga gilansan siya sa krus, ingon siya magtutudlo, hinumdumi ako kung tuwa ka na sa Diyos. Na siya man ka ang Diyos. Ano niyo man ang kawatan nga magtutudlo, hinumdumi ako kung tuwa ka na sa Diyos. So kung Diyos pa si Kristo, nga naman nga sa diyang hawiran siya ni Magdalena, ningon man siya ay kog hawiri, kaya po ko nakato sa Diyos. Na siya man ka ang Diyos. Ningon man siya ay kog hawiri, kaya po nakato sa Diyos. Dahil kung siya pa ang Diyos, nga nung nihangad man siya sa langit, kung ningon siya, Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako. Dabi, siya man ka ang Diyos. Nga nung ningon siya, Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako. Kinsa man tayo gihangad sa langit, kaya siya man ka ang Diyos. Kung si Kristo pa ang Diyos, nga nung nagutom man siya, tanaw kay sa Bible, nanuktok siya sa balay sa babae nga tigulang. Naday Diyos nga magutom. Kung Diyos pa si Kristo, anong nauhaw man siya? Ingon siya, giuhaw ako. Gipainom siya suko kapdo, niinom siya tungkol siyang grabe nga kauhaw. Kung Diyos pa si Kristo, tanaw kay sa Bible, natulog siya sa bangka. Nga katong grabe na ang bagyo sa bangka, sa barko nga gamay, gipukaw siya. Ang nakabutang dito, deep sleep. Grabe ang iyang kahinanok. So naday kay Diyos nga grabe kahinanok, di makamatay kay grabe bagyo. So inani na lang, balikan nato ang Bible. Walay bisag isa ka verse nga niing si Kristo, ampuhi ko ninyo. Ang yang iyon, ampuan nato ang nag-inusara nga Diyos. Walay bisag isa ka verse nga si Kristo, wala nga nag-ingon siya nga ako ang ampuan, kundi mismo siya nag-ampu siya sa Diyos. Tanaw kay sa Garden of Gethsemane, nihilak siya. Tungod sa seryoso nga pag-ampo, nihilak siya dugo. So, nganong mag-ampo pa man siya, nganong tininod man niya pag-ampo, nga siya ang Diyos. Kitsa ba ito yung giampuan? Kitsa ba yung gipangayuan? Kaya kung mag-ampo biyata, may nga tao, Diyos ko, hatagi mi kabaskog sa lawas. So, kitsa man ito yung pangayon, nga siya ang Diyos. So, inani na lang, para masabtan nato, balikan nato ang Bible. Yung sa maingon ni Kristo, ingon si Kristo, ako lang ang dalan, ang kinabuhi, ug ang kamatuoran. Way makaadto sa Diyos kung di musubay sa ako. Uyon man na, dili. So, ningon si Kristo, ako lang ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran, way makaadto sa Dios kundi musubay sa ako. So gikinahanglan din nato subayon si Kristo. Wala din nakabutang sa Bible nga ampuan siya, di ba? So mo na nga importante sa amo ang pagsimba sa nag-inusara lang nga Dios, di ba? So may kong pasensya kung na taas-taas akong istorya ug nakabuhi kog pulong nga panangitan naka-insulto, nakapasakit sa inyo. So niyami diri para sa pagigdait o niyami dinhi sa pagpakita namo sa inyo nga kita tanan nagsuon o kita tanan minahalay ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ako misaksi nga walay laing Dios, gawas lang sa inusara nga Dios. Ang
ang Allah. O kagumisaksi na si Muhammad ulipon sa Dios. Masyaallah. So kato lang siya, human nato tumalitok, tuliro nato itong pagkatao. So unsa man ang pagtulit sa pagkatao, kanang maningkamot ta nga dili ta manghilabot sa atong isig katao, maningkamot ta nga matahod nato itong ginikanan, di nato sila mapasakitan, di ba? Maningkamot ta nga di ta mamakak, maningkamot ta nga kita maayo sa atong mga silingan, di ba? So tuliro nato itong pagkatao. So daghang salamat sa tanan.